Good morning guys. Ako gahimo gayud og tuyo niining usa ka video. Una ko mo padayon, ako magpaila-ila. Ako si Mr. Saturnino Hamilo, usa ka former OFW sa Singapore. Usa ka senior citizens, makita ninyo ang akong buhok na puti na. Usa na sa mga timailhan na ang usa ka tao milapas na og 60, di ba? So, kung puti na kani ang buhok, senior citizens na dili na naikalimod. So, ako karon mag-istorya ninyo na ano nga nisulod ako niining Orbix Victus International. Ako karon usa sa mga insurance technologist, ingno nila og insurtech sa maong kumpanya. Ngano man nga ang maong kumpanya misulod man og niining insurance. Kining insurance nga gihimo niining kumpanya gi-cover kini sa mga purely accidental insurance. Mga aksidente nga mahitabo nga dili nato pangandaman, parihaan ng mga aksidente sa kadalanan sa mga sakyanan nga adunay 2 wheels, 3 wheels, 6 wheelers, 8 wheelers, 10 wheelers, 12 wheelers ug uban pa. Nga diin gani ang mga sakyanan gi-insured man, pero ang tao nga nag-drive niini tagsara ang na-insured kun aduna man. So, may hinungdan nga kining Orbix Victus International na tao aron paghimo, paghatag og proteksyon sa mga kinabuhi nga diin mahilambigit sa mga panghitabo sa kadalanan nga diin wala nato mamatikdan. Di ba? Ang atoang kinabuhi kakinhangan og proteksyon para sa atong pamilya. Kani sa Pilipinas aduna sila gihimo nga budget nga 684 billion of pesos para sa healthcare and accident expenditures sulod sa usa ka tuig. And out of that is 373 billion pesos or 54% out of the pocket nga wala makakip niini. So matod pa sa source sa mga findings nga adunay estimated na 1.5 million families per year are forced to poverty due to the unexpected health care and accident expenditures. Diba? Kay ngano mang mahitabo kini, kay kun ang tao nga imong iistoryahan nga pakuhaon og insurance, ang ilang nasa ilang hunahuna nga nahimong mindset sa mga tao miingon man dayon wala gani ko'y ikapalit og bugas nganong musulod man ako sa maong insurance. Apan ato nahibawan na panahon sa adunay hitabo ang mga hospital unsa may ilang pangitaon mangita dayog na ba kay insurance, di ba? Mo kana ang ilang unahon pag-aatiman kay kini ang hospital baya usa ka negosyo kun dili ikaw mobayad dili usab sila mahimo. So mao kana kun aduna ikaw insurance, aduna ikaw peace of mind nganuman kay kini man mo shoulder sa imong mga problema panahon sa mga aksidente panghitabo nga wala nimo pangandami. Di ba? Kung nganuman nga kinhangan mang good kita nga ma-protected or get shield sa maaning insurance. Kay kung simbako adunay mahitabo sa kausa sa mga pamilya o ilabi na gayud ang breadwinner sa pamilya. Kung ikaw adunay mga kabtangan, parihaan ng mga sakyanan, motorcycle, balay, deposito nimo nga kwarta sa bangko sa panahon nga ikaw adunay aksidente na mosumbat sa imong kinabuhi. Mutagbo kanimo
sa usa ka mga panginahanglan ang imong mga kabtangan asa man ang iyang padulngan. Kung kini dili maprinda o adto kini sa mabaligya, nganuman tungod kay ang kinabuhi sa tao mao'y imong giapas aron kini maluwas, ilabi na gayud sa amahan o inahan, single mothers, nahitabo ang mga butang nga naipon, imo kining magasto. Mawala kani siya sa takulahaw lamang. Apan kung ikaw usa sa member sa maong insurance, dili ikaw mahadlok nga matubang ini, di ba? Kay naman kay kisaligan. So ikaw dili magpanuko og paghulam o kwarta o kay ana man ikaw gisaligan nga insurance nga mo'y mo cover up sa mga expenses nga imuhang nabayad ngadto sa hospital. Ang imong mga nagasto mabalik man pinaagi sa maong insurance, kaysa dili ikaw maakip niini ang imong mga gasto mawala lamang sa katulahaw nga dili nimo mamatikdan. So na ang usa ka kalainan ngano nga mosulod ikaw og insurance dinhi sa Orbix Victus International. Kung maakip kanini ang maong kampanya, maghuna-huna kanimo og mag-provide kanimo. Aduna sila'y tagline nga nagpakita nga in everything we do we think of you, di ba? Mangutana ka kung unsa man ang Orbix Victus International, wasa na siya sa mga gihimo nga nag-partners kini sa UB Bank, UBX, na mao'y naghatag og insurance technology. Usasab niini nga yang partner mao si Stronghold. Kini si Stronghold usa ni siya sa nagpaluyo sa land transportation sa mga insurance sa mga sakyanan. Kung kinsa katong adunay sakyanan, makaila o makarelate ni ining Stronghold. Kining duha nagpartners kini og naghimo og kasulatan aron sa pagmatuod na aduna sila gihimo nga kolaborasyon. So ang duha ka kompanya, ang Orbix Victus International, aduna sila certificate of collaboration sa Stronghold nga gihimo nga gipirmahan og kini usab rehistrado sa gobyerno sa pagmatuod nga sila lehitimo. So dili kita mahadlok kung kita masulod ini. Kaya maong Orbix Victus International muhatag sila og serbisyo, financial services, kining financial technology services na ang ilang katuyuan, tumong og katuyuan to provide guidance, maximize the beauty of technology, financial services and consumer empowerment sa maning to protect your money, manage your money, and grow your money. So sa usa sa mga importante nga mga produkto sa Orbix Victus International mao kining Self Pro. Unsa man kining Self Pro? Ang self-empowered assist and life protection. So mao kini ang ilang mga ang produkto nga gitagaan og pagtagad sa maong kompanya. Aduna sila tulo ka kategorya sa ilang mga produkto. Kini si bronze na usab platinum o kining repat care. Kining repat care usa ni siya ka optional. Para ni sa mga OFWs nga tuwa sa gawas nagtrabaho. Di ba atong nahibawan sa mga balita o sa panghitabo sa kalibutan na kung adunay mga OFW nagtrabaho sa gawas nga mawala o mamatay, ang ilang patayng lawas dili na madala din sa Pilipinas tungod sa kadako sa gasto nga pagkagastuhon niini pagdala og balik ngadto sa iyang patayng lawas sa lugar nga din siya natao. Apan Orbix Victus International ni himo aning repart care nga mo'y mag-cater sa tanang mga gastos pagpauli dinhi sa Pilipinas. So ang Orbix Victus International aduna sila bronze category, platinum, double platinum,
o triple platinum. Kining platinum o balik ta sa bronze, kining bronze aduna siya 500,000 coverage. Ang platinum aduna siya 1,000, ang double platinum 1 million, I mean to say, ang double platinum is 2 million ug adunay triple platinum ang maximum insurance of coverage of 3 million. So mangutana ta kung unsa maning bronze protection insurance. Kini si bronze aduna siya permanent personal accident coverage nga 500,000 pesos. Kung pananglit ang insured, mamatay siya o mawala sa kalibutan tungod sa aksidente nga iyang nahinagbo, aduna siya madawat nga 500,000 pesos plus burial assistance of 25,000 pesos nga mao'y magamit panahon sa magbigil-bigil nga mapakapi, mapainom sa mga tao nga muanha niini. So ang total nga madawat sa maong nahabilin, mudawat siya og 5,025,000 pesos. Di ba? Kadaghan na to karon misulod aning St. Peter tungod sa mga pagpangandam para sa pagpahaluna sa patay nga lawas. So kini aduna sa ikalainan kay ang St. Peter igo mo lang sila maghatag og assistance. Dili ako ingon nga agin sa St. Peter, pero ako lang ninyong ipahayag kung unsa ang kalainan. Kung ikaw ang pananglit ang insured, ang katagbo og permanent disability na dili na siya makatrabaho tungod kay maputol ang iyang duha ka tiil, ang iyang kamot, aduna siya madawat nga 500,000 pesos permanent disability benefits. Kung pananglit ang maong insured, maaan maworder siya o mamatay assault tungod sa iyang nahitabo, makadawat siya og 125,000 pesos. Aduna usab siya medical reimbursement amounting to 100,000 pesos sulod sa usa ka tuig. Unsa man ning medical reimbursement? Ini medical reimbursement usa ni siya nga mo reimburse sa tanan nimong mga nagastos sa ospital pananglit. Natunog ka og lansang, tanan nimong mga resibo imo lang tigumon ang gasto nimo sa pagpatambal o bayad sa doktor, imo ka lang tigumon pananglit moabot siya og 10,000 pesos. Ang 10,000 pesos bayadan sa mga kompanya gikan nining medical reimbursement na 100,000 pesos. So sa sunod nga panghitabo aduna ka pay 90,000 pesos nga nahabilin nga mao'y himong magamit sa sunod nga panghitabo. O aduna usab siya daily hospitalization income now 1,000 pesos per day for 10 days in 1 year. Pananglit, kung ikaw matunok o matras na ospital sulod sa 5 ka adlaw dito sa ospital, aduna ikaw madawat nga dugang 5,000 pesos sa imong mga gasto nga nahimo. So kay 10 days man unya 5 ka adlaw imong na-admit, sa sunod nga admit aduna pa kay gihapon 5 days nga nahabilin. So mao na siya ang bronze category. Mao na siya ang madawat no. So gawas niya ning bronze category nga self protection, aduna usad sila'y kantidad nga gihimo para niini. Mao yung kamutan na kaog pila man ni siya. Nahulog lang ni siya og 9 pesos per day or 260 per month or 3,150 pesos per year. So gamay ra kay di ba? Kagamay ra man ana sir, ubay laing dako-dako ana. Kay na may uban nga mangita og dako-dako og coverage na mao ilang mahabilin. So aduna usay platinum. Kining platinum category sa self protection asset and life protection, ang iyang coverage niini ang sa bronze gi times 2 lamang to siya.
So ang bronze nga 500,000 dinhi sa platinum gi times to tanan 1 million ang iyang makuha. So total permanent disability 1 million, ang tubok murder 250, medical reimbursement 200,000, daily hospitalization 2,000 per day for 10 days, burial assistance of 50,000. So mo na mangutana tag gidubli ang iyang coverage. Dubli ba pud ang amount ni ini? So ang amount ni ini dili wala kani siya gidubli. Ang iyahang bayronon maabot lamang sa 4,750 pesos sulod sa usa ka tuig. Gaan na di ba? Affordable kayo. So mao na siya kung maghisguta atong repat care kini optional man lamang ni para sa mga OFW. Aduna usad sila bronze category. Ang gidugang sa bronze category mo lamang tong 1 million coverage sa beneficiary para mauli ang ilang patay nga lawas nga tuwas sa gawas ug dili na kini makremit nga mo'y gihimo kasagaran para mauli ang ilang patayng lawas dalhon pagbalik sa lugar o sa nasod nga diin sila gapuyo aron maabot niini o kinintanan pagabayaran sa reimbursement sa insurance. Mangutana ka og pila man ini sa bronze category aduna sila 8,950 nga mo cover sa maong expenditures. Mao na siya og aduna usab kitay platinum. Ang platinum sama sa ganina nga gidubli aduna usab sila gidugang lamang nga repatriation benefit na 1 million pesos para sa pagbalik sa pating lawas ngadto sa Pilipinas. Mangutana ka og pila man ang bayron niini 10,500 pesos kay atuwa man sila sa gawas nagtrabaho. So mao na siya ang kalainan. So dako kayo og kalainan sa na-insured ka og sa wala kay maabot ang panahon ang aksidente dili mato malikayan kay dili man kini mapugngan apan kini atong mapangandaman. Pinaagi ani insurance nga gi-offer ni Orbix Victus International nga mo'y maghatag kanato og kalinaw sa atong hunahuna panahon kita nga mulakaw bakasyon o trabaho sa bisan asa nga lugar. So usa ka na hinungdan nga ako miakip niini. Mangutana ka og unsa may edad nga cover niini. So nindot kayo di ba? Ang edad nga ma-cover niini nagagikan sa 16 years old hantod sa 65 years old. Unsa hinungdan nga miakip ako niini gani puti na akong buhok, ako senior citizens na 63 years old cover ka pa niini. Gawas niining mosulod ka ani ang usa sa mga agent sa maong Orbix Victus International mahimo kapausab nga ma-insured sa maximum nga 3 million. Aduna ka pa insurance, pwede ka pa nga mo negosyo niini. So kung kinsa ka tong wala pa, pwede ka mong mangutana, mo kontak nako aron unsaon sa pag-abil niini. Aron dili na kita mahadlok, dili kita mabalaka kung unsay mahitabo sa pamilya kay aduna man kita gisaligan kay kitang tao lumalabay lamang walay magpabilin dinhi sa kalibutan. So akong balikon, salamat sa inyong pagbiyo nini, pagtanaw og maayong buntag.